O salaka makanila maka. Wala ba? Pero tibuok man. Litagpan. Ang ta. Oh. Nang palit pa matagpan na may pan. Mao bitaw. Kini lang oy. Ni atong baon. Okay. Sigdautan ta ani. Saan nang gutom mo kayo? Wala siguro oy kay gibiter man. Ni gibayad ni Basta nagpabulong. ikaw basta kay mukaon ko. Sige, kanon na to. Da. Meanwhile later. Ito gaw na hubog kung wa gaw. Hubog, mo na hubog. Hubog mo daan magaw. Ah, bumidya da ko oy no. Nanda akong sumod. Na daot ni ganiyos itong kaon gaw mo. Tungkol. Ikaw mo god. Hindi na ka magpalit. Pay patambal tagaw. Asa man? Tambularyo. Tagaw tambol ta. Bakit kita itong duha? Wala na ito lang choice. Na ilan na ba ta to? Ilang kay naayo bita po ta? Ta. Osa ko rin sa ito. Tama, Toy! Tamo lang masay. Kanto ka mo di. Dua ka mang magpabulong to. Oo, Toy. Ano na yung sakit? Pan ganyan tay. Burot si Mod na mo. Na, inyong magikaon ng gibayan at tuguro. Naayo pa ni Toy. Maayo na. Pero, mangayo ko bulig sa akong kumpare. Sige, Toy. Pabuta ko ninyo diha. Sige, Wala Toy. mo na akong kumpare. Pare bro. Bulan na pa magpatambal. Kani kwarta na po ni. Tunggu sa gabi. Nasa kami ha. Oy pre. Bakit tawag na po kunin mo? Kinala ko sa imo bulig. May magpatambal na po. Oo, duwa ka bilog. Kana kay sakto kayong wala akong bayad sa akong loan. Mo na. Muna, Kasi mga sakit ni dong. Simod naman. Burot mo si Mod. Saan nga simod niyo? Suduotan ang guro ni Toy. Mga dong mga paslot ni mga simod dong. Dautan yung wala mo dautig sa niban mo. At isa wala magbulong sa pre. Sa magbulungon sa nato sila kay ma-sure ginato nga makuha nato ning itong kuan ba matambalan gini sila. Nakaitlog ya. may ara. Ah sige ko to magbulong sa O taki. salaka makanila maka. Ano na nga kanta, pre? Maminaw dia pre, ayaw pagsamok-samok kay masuhong ta. Wa hindi gid naglihok ang itlog pre. Pinahanglan gid ni siya glain nga sistema pre. Kantahi, pre! Dili. Kinahanglan naton magano tahaw, magama tayo ng ritual ng gikan sa Bukidnon nga yung sayaw-sayaw ba. Unsa naman po na, pre? Sugdan nato pre, ayaw pagpalag pre. Kay kani pre dinil pertin pag isugan ning gadaot sa ilaha. Sige sugdan na nato pre. Sugdan na nato, pre. Ready na, pre. Sige yaw. Kinahanglan nato ning buhaton niya kay hindi talaga tayo hindi natin matambalan itong mga bataang ito kung hindi natin ito bubuhatin. Kabudlay man ini nga. Masaot pa kita. Dili magud ni makuan pre kung hindi tayo magunani pre. Kita mo nga niyo puti mo short. Mo ni atong kuan pre, makuan dili siya sige. Pagsugod na kita. Dito makigan na ninggi. Kinahanglan na siya. Basta sundan lang ko. Ay di makakita sa ako no. Pre magdaob sa kana pre. Daob na pre. Nagkutang ko ni pre ha. Para mahumanta pre. Sige, pre. Kaya po na gid hindi pa natin yan kuha ng mga bata ah. Luwi kayo nagdagpo na yung mga simod. Okay, pre, may aso na pre. Ready ka na pre? Ready na, pre. Eh! Uno! Dos! Ay! Ay! Ano ba na?
pre. Pre. Nakita na ako, pre. Ang unsa yung nakita, pre. Okay na. Tugod na kita mga dudong. Kinahanglan na mo ni buhaton kay kini ug dili na mo ni buhaton mo lugnot jud mo. Kay kamo gipangsapian mo. Pagsapian ni Ko sila. kay simod ang mga engkantong ni sapi sa inyo. Ulo tanawan na yung mga simod o dagko kay sa inyong mga simod. Murot. Kinahanglan buhaton. Pre, ako hikot pre. Sige, ikaw ikot. Ang tunay dong, buhaton dong kay mulugnot ang iyong espiritu dong. Ayaw, di mo palag mo niya akong trabaho, among trabaho. Kay kami espiritu may ani. Patiwasan mo garo mo toy. Ini tiwas dong. Kisog kayong espiritu nga mukhaan sa inyo ha. So kinahanglan hikta na mo yung mga tiil, mga kuan kibasig mulugnot kamo. Daot ano. Hindi po ta ani da. So karon kinahikta naman ta mo, gibuhat yun namin namo ni para Dito ko liok. gibuhat yun namo ni para dili mulugnot ang espiritu. Hiktan ta mo. So, sige pre, magsugod na kita pre. Orasyonan sa nato sila, usa nato sila pang pisuon. Sige, ready? Alak Unsa man ang orasyon, pre? Toy. Sige pre. Kinahanglan na natong kuanon sila pre. Sige, pre. Ato na pabisuon pre. Sige, pre. Piso. Suni. Pilot massage. Suni. Ayog likra mo, pre. Karunga lang yun dong kay kani dong mawala lagi ninyong kuan dong sus ni mga simod. Mo Lutay, dugko lang simod dong oh. Binuang ni tay da. Karunga lang yun simod. Sige, ready na. Sige. King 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 kung kang kang. King kung kang kang. Og karon guys, mang shout out na mod me guys. So shout out ko ni Mian Kisel og ni Agaw Rosana Pulgo nga diya mga nurse diya sa Sibulan Negros Oriental. Shout out ni diya. Og shoutout ko ni GC Biduana sa istansya ron halong kada pre. Kag ni Dibin Abinido nga na taga Basdiot. Og shout out ko shout out ko ni Joseph Alcosero og Reniel Lopio Manilag og Roland Kitay og Tabugok Tamala sang Negros Oriental. Og shout out ko ni Jerwin Lambateng, Judith Pascal, Mary Rose Kababat, og ni Rosan Palmares, og ni papas guys si Darwin Manolio Carba, shout out diha nimo. Don. Og ni Jerry Raquelme shout out di ba Chong. Boom, bye bye guys. Thank you for watching.